So, good morning guys. Welcome to another pursuit. So karon guys, nakita ninyo nga ingani ang atong porma. So, lisod kayo man good guys kay ang atong buhaton ron is manguha tag wild honey. Nya ang dipinsahan po nato is ang sagbot, mga tunok or mga hait, and then usapod ang mga paak nga dili namo diretso sa atong lawas, di ba? So tara na guys. So, counting ka naman guys, kaya pa mo nga ang kuhan, ang honey kay muna siya kita magdugos. Bitaw. Kurni kayo. So, bitaw ang dugos guys, usa ka katamis nga kuhan bitaw lapot nga nabitaw sa daghang mapuslanon nga katangan ba sama sa mga tambal sa mga infection, pagbatok sa mga metabolic syndrome, pagpugong sa pagpatig sa ugat o pagsuporta po ni sa kahimsog sa mga tinae og kanang kon bitaw pwede po ni kini sa usa ka alternatibo nga antibiotics. Grabe no, pero sa ka ko atong impormasyon na sa. So karon nasa mong anong dapita na dito ang putukan. So kinanglan distansya lang jud ta kay karon mag-prepare pa mo puta og unsa atong kinanglanon para mapuhag nato na. So karon guys, kaning nasa akong likod mo ni sila mga paggiitan nga mamuhagay diri sa kalasangan sa Sikatuna, Bohol. So karon guys, ang atong buhaton na ron is ang paggama sa suo. So ang gamit na is ano siya, muna gitawag sa gisi. So ang sa gisi, usan ni ka kuan ka man na palm magapon nila, palm tree magapon nila na part mura siya lubi pero dili god. So ang purpose aning naibuhi is mao ni siya mahatag og aso sa kalayo nga imong gigama. So butangan na siya patay sa laom na. So ang patay mo tay makahatag og kalayo nya ang buhi mahatag og aso. Ang final na gitawag na mo namo or so dagkutan siya ni siga ang patay na ang buhi may makadapag aso ang aso ano siya makapahawa sa mga putyukan nga nasa ilang balay. Ito na daiga na animal makurot ng daggoy pa ka ni ron. Og tuara gidusot na jud namo padu sa bay sa putukan guys, labi hastang daghana jud bitaw nila. Naka pod labi kinanglan jud continue jud ang aswa ni guys kay aron di namo tapukan jud mo na impas na jud dagway gamay sipyat jud dare igo jud ka. Ya. Karon kay nakita naman namo ang bahay, so mao nang gilargo na jud dayon kuha sa akong kauban kay dinalian jud nila labong gaaso pa nang among suok nga gidao.
So, ito na guys. Medyo magkulba pa gamay. So, karon guys, murag sa akong gingundaan kanina is ang season karon is murag nawahin na ta kay itong kundaning grabe sa kadaghan nga mangita bitaw niya mo nang tagsarapod maabta na to niya sa kalisod po sa panahon kay si uwan nga karon guys. So, natay nakuha guys nga siguro na sa mga sa kalungnek ra siguro ne or baro magkaabot ba dyan eh. So tanaw na nyo guys, muna siya guys ang sa nakita ninyo ganin niya, grabe aso manggug kayo maglugos tag kuan maglugos tag kuha atong uban nga bilib ko sa atong main character karon si Jik kay grabe why jacket pero naiusag yun in case niya to na sipyat jud ang usang tao pakag simor kang mata nga na jud ka delikado ni siya guys. Ayaw ni jud ni buhata ha. Finally nakakuha na gyud tag dugos pero sa akong gingon nga marag minus gyud ang panahon ron karon kay marag dili na kayo season. Presko gyud kayo nga dugos. Super delicious. Nga nakakalma siya mag pahasa nga mga putukan aga murag ning sod. So ano nga party guys, marag nanay mga piso ning uban. So muna siya nasa ubos nga party nga sa yang balay magud ang porma kay murag nga anak mo na siya. Then kareng na pinaka top mo na iyang katong ulo mo na siya dito gid ang pure nga dugos nga nang gitawag bitabin nasudlan tanan. So kasagaran ani kay bakante naman. So mo na ang first kumot guys. Mo na himong kandila. So kani guys, kani nga part damo na tay makuha nga dugos sud ni ta tanawa. Kay piso na siya. Kumutang puti na. Tanawa. Murag gatas. Mo na makipan. Nig kumot mo na. So nakita ninyo nga naay gaputi-puti. So og imo na isang isagol sa katong pure nga dugos, mo na siya makapanos. Malain ang lasa sa dugos kay tungod aning mga itlog nga naapil nimo og kumot. Ano nyo guys, oh. Haras ah. Finger licking good. So karon guys, ato na siyang i-filter para mawa ng mga lamog-lamog. At least naka isa ka lungnek pagyapunta. Mo lang to guys. Stay tuned lang yun and please subscribe kung wala pa mo ka-subscribe and then like and then share lang po and then hinatunta nga nag-enjoy tang tanan. So daghang salamat. Kini si Bonrex Kerme signing off. Bye-bye.